Bom, dapat nituan ba? Dapat kinaga. Sama ka, malapit to. Dito. Uy, may tura-tura po. Sama. Kami. Sige na lang pengon sa mga kaubom, no? Yan eh. Nalilid sana. Makaw. Ran. Ang dalang sa Makaw. Ano ba? Hindi ko lagi lang ba? Ano? Ay! Ano? Makay po! Anak po! No, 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 no. No, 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 no. Sura, oy. Dito na ta. Masako, dapat talaga atong mukha karon. Huh?